So, okay na ha. Sabi. Dili na maan ang portahan dito, be. Ha? Portahan tate ba? Dili na maan Naman ni dito. Kwan, naman ni Pum. Away lang ang labti. Bukad may lab. Yeah, ibutang ng mga unla ng habol na palit. Yan Pum tatay ay. Di ana mila tatay nagsugod na mig panglimpyo diri sa iyang kwarto. Pamutangan na mo kurtina, then dami sa mga habol. May pamalit ganina. Then apoy ni ari taga Danau. Nang effort town sila ari. Nag-commute na sila, nagbus. Hatod sila ning bugas ug mga silina para ni tatay. Ug uban pa. So di ako pares ug akong igsuon nagsugod sa kortina para nindot sa town tanawon ang kuan ni tatay. So guys, update lang tamo unya kung mahuman na mi diri aron kita mo sa video ni human sa kuan diri. Ayo. Thank you. God bless. Bye-bye. Gidubling na nako sa taas. Yang habol. Tualya na niya bi. Hangyo sa tatote, pay ta mo hangyo be. Mo gani. Anam ba? Lagi di ba? No kay hapin sa dali ba? Dito but ano? Asan pa ni bita ang tatay ka alya? Wala pa may kuan. Dala na siyang kuan. So mo na ni ang amo ang di ari diri. Nagkortina ng limpyo. Dala man ako ni tatay. Sa amin ka di tatay, mangita ka sa amin. Dala, ipanghatag ni ma'am ni tatay o. Mga brief. Palit na naman. Hinihina ang bugas. Isag ba awa da bib. Okay mo na ni ang daanan ni tatay. Dari ang tis tatay. Ay sabi Masay manok, masay hayop diha te. Ano kay log dere? nasi ka nang binuhay nga isda. Oo. Nada sa kuan eh. Labay di ah. Kani ba ilisa ta nagsulunan niya? Ako. Sa nagdaan eh. Unsa day so ganun? Kaldero. Kaldero Ara na skilid anyon mo ko ano. dili ba ilisa na to ba sulangan? So manamig taod sa Ano tang Pina. palitan na sa migaba sa gamay. Kani ba kung gingon ninyo ba? Hapin sa pum ba kung gingon ninyo? Kang hapin sa pum kung gingon ninyo. Yang away ang butanganan sa asin be. Abi, wala. So, dako-dako pagayuhonon dili ka tatay. So, if kuanta, likom tag sa saktong pundo. Aton ni palitag plywood si tatay. Kani, ipilisan tani. Dari, ngari. Kani ang kawayan, ilisan sa tani. Mga baso kay naman sa muti. Na, diha. Ilabay ang kanang naikot tanan bi. O dili ipabita mo sa kuni diri. Mangita na siya. Ana. Ngita na siya. Ano ni ang ilahang finish nga trabaho diri. Mana ni yung daanan ni tatay. Among gipalit na habol. Unlan. Sorry.
Huwag tabi ako kanila. Wala ba na like? Namagod na. Ayun, magalit. Takit ko doon.